Hello, what's up mga idol? Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video mga idol, dili sa ta mag-ukay mga idol kay buhatan na to na kong part 2 ang atong last upload na to sa ubos kanang bitong mga basketball shoes niya. Dito mi ganina is busy man sila mga idol kay nag-live sila. Then di lang sana mo samok-samokon kay syempre halin sabihan na daghan nag-mine ganina. Yang uban sad is wala pa na unbox. So ang uban na unbox na pero napay katong mga nindot jud tong usa ka box. So karon mga idol is nag-vlog lang sa ako diri sa may kuan katong sa may top grade bitaw. So kini mga idol mga affordable shoes sa katong mga ganahan lag mga affordable katong ganahan mag couple kay nakanid diri mga idol is 24,990 ilang mga sapatos. So karon ipakitaan pakit-on ta mo sila mga update nga stocks og sila mga update nga mga sapatos og mga update nila nga mga bag-o nila nga mga design kay katong narita wala pa on gamay pang flag design. So pakit-on ta mo. So di na ta padugay-dugay mga idol, birol ta largo. Unahon sana to mga idol diri ang kini diri unahon nato diri ang mga pang casual nga sapatos din unya arita sa mga pambasket diri pambasket kini na mga kuan kanang KD na Jordan na kuan na Jordan 4 Manila. So available ka pa nila Jordan 4 Manila sa katong ganahan sa Jordan 4 Manila katong naka green tong color green kana. So nari kay kauban ri mga idol si kuan Brad Kevin. Shout out. So unahon nato diri mga idol. Then ato lang ipasunod diri sa diri ubos og diri. So diri pa ana ta. So let's go. Ilang mga bag-ong design mga idol silang 24,990 na sila Puma suede kani. Puma suede. Kani na sila mga kuan Puma then Jordans. Jordans mga idol. Yan na sila Jordan black cement. Kini siya black cement. Inapod sila yung mga pang running shoes. Kini running shoes. Di na sila yung Onitsuka Tiger. Converse nga classic. Katong classic na nga Converse. O Air Force Ones. Mga Air Force One. Dayon, kini fashion shoes. Kuhaan siya. Sa Louis Vuitton nga design. Louis Vuitton. O mga hampas lupa. Dayon na pa, naka black. So 24,990 siya. Pwede mo mag-couple. Pwede line nga design. Pwede line color. Basta same lang siya sa 24,990. Then nice like Skechers, another Jordan, then Air Force One, kini murag LV gyapon sa nga design, murag LV gyapon nga design, Louis Vuitton. So sa katong mga sosyalan ganan pa social dia o na sila odra Louis Vuitton. Then na pa kini Skechers. Then diri mga idol is na sila mga running shoes kani running shoes, then another Air Force One, Jordan, then Air Force One. Then diri mga idol is kato Nike Cortez. Isa Nike Cortez. Dayon black cement. So kani mga suede, Puma suede, Jordan. Kani wa ko kay baon sa ni siya nga colorway mga idol. And kani siya wala ko kakuha nga colorway. Then ay mga Air Force One. So mga nindot siya mga idol, pwede mo mag-couple. Pwede rasad koan. Kanang imuha lang kung ginan ka ikaw ra. Kini. Napa Air Force One. Sa katong na sa address o sa page ani mga idol kay ako lang ibutang sa ipin lang gyapon ako kay bisag ibutang ako sa description daghang gyapon mungutana nga asa dapita og asa ang kuan page ani nila ibutang na nako ang address para at least makita na din ninyo kay para di na mo magsipungutana kay usay dugay ro ka reply kay wala tay load din dili mi ka wifi kayo didto. So padayon ta padayon. Then diri mga Jordans sila mga idol, Jordans, Converse. Kani katong fix sole karon nga uso kani. So katong kana mag fix sole. Then diri na ilang mga pambasket mga idol kini siya pang basket. Kani pang basket kani running shoes ni siya. Running shoes. Dara pang basket kani siya. So pila gini siya te? 2,500 kani siya. 2,500 kani 799 kani 799 Kobe
So sa katong mga nangitag Kobe 799. Then kini mga 799, 799. Then sa katong nangita og kuan mga idol, kani brag precision 7 na ni siya mga idol. Nami siya 7 kay nakaabot ko sa precision 6 pero sa precision 7 wala ko kakita sa iyang kuan. So kani siya 2,900, 29 gyapon siya. Kani is 2,500. Dayon kini J4 25 mga idol J4. So nindot siya quality mga idol. Muni siya ang mga Cartimar nga version kani siya. Adara precision 6 kani precision 6. Precision 6 ni siya mga idol. Kani sa Nike. So nakanit sa precision 6 mga idol is nindot siya cushion. When it comes to comfortability, nindot siya cushion, nindot po siya og sa ihapon nga diri sa spike. Pero mostly mga idol, ma-original man or kuan class A top grade man na mo spike mong gihapon siya, depende na siya sa kuan materials nga gigamit sa sapatos. Dayon kini ang Jordan 4 Manila. Kini sa katong ganahag Jordan 4 Manila, nagihapon sila Jordan 4 Manila which is 2,500 gihapon. Kini siya. So diri mga idol sa kataratong ganahan og mga budget friendly nga mga sapatos. Brand new siya pero kuan lang siya mga copy siya like top grade OEM, UA may nga na siya mga rips. So kini siya is mga budget batch, kani siya nga mga sapatos. So pwede siya sa couple kay ganahan mo magkuan, pareha mo dog sapatos, magbuwag ra gyapon mo. Pero 2 for 990 siya. Dayon ipakita na ko mga idol tagsa ang mga design sila mga sapatos nga bago kay uban napakita naman ako uban is naman to pag-arena ko then karon is na may wala bago nila karon nga kuan bago nila karon nga design. So kamo na bahala og visit dere, DM lang mo sa page kay mo reply ra na sila dayon kay naram na sila page pod nga top grade Cebu. Mga idol lang mga sapatos diri mga idol. So DM lang mo sa page 2,490 mga idol. Then ilang mga pang basketball shoes is 2,500 na po'y tag 29. So pinaka barato nila nga pang basket is tag 799. So balik ko na ko mga idol sa katulaning ganahan og mga budget friendly nga mga sapatos kay syempre dili man kita tanan is maka-afford sa brand new og sa mga original. So daghan man sad mo kanimo idol kay actually depende ra gyud sa pagsulod nimo, depende sa pagdaan nimo kung may jud ka mo dagkuan sa sapatos is mura gyud siya kay maglakaw kas karsada wa man say mo kuan sa imong kuan dia mo tida uy original daw wa man say mo ana, di ba? So thank you so much for watching mga idol. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos mga idol. Wait lang mo sa part 2 ha, sa katong sa occasions katong sa basketball kay nag-live pa man sila karon, ga-live pa sila karon. So di na to sila sa mukon. So thank you so much. Bye bye mama.